Manihapon ta guys, among sudan guys ka. Buwad. Ug napay ka ng salin ka ng udto humba nga nangka. Hapon ta. Bilib kong liksi kay ni kaan mas utang nangka na. Ngit-ngit tere guys, kandila raman mi. Pila ka adlaw man out na. Kaluha mo mata be. Manihapon ta guys. Mas Mariano dia. Din lagos na makita. Hapon na. Grabe. Ngit-ngit palibot. Among atop guys na. Ngit-ngit man guys, ko anak trapal. Kay gabi naguwan man gabi. Trapal-trapal sa alaman mi. Alam mo nawa. Nalamdag na noon agmoto guys na. Di na noon hadlok tan-awon nga naman kuno ni banakon ning dani, di na noon hadlok na daghang hasta na di na hadlok kay arang kuana naman. Arang lamdaga na kay nang ag mga kahoy nang haros mas hangin. Kareyop dako manggod ning kahoja kaning lumbuya. Wa sang tangtang magsigsanga. Ginoo ko. Pait ka jud dari gis puhol guys. Pait ka jud signal. Kita man mula nang mau manag dana mami nangahoy sa ibabaw guys. Wa na. Kita na tag anha malibang kay grabing lamdaga na. Lubi dito. Wa na. Liksian lagi guys, grabing lisanga laging liksian dito pilar bagjo. Kay ngayon dimig makuthan na mis arang tugnawa kaso kay nga basa medya. Kasi pa dig hangin siliksi kasi ang giputos sa habo. Putos sa habo ja maso kay nakaputos ko sa nina ni ja gisid si silupin. Nailisa na pag lurang-lurang sa hangin. Guys, padong gay may ila mayor guys kay muhang jo mi dadtog kamuti dad sagna kay matumiro sagna magsusi mi datos bayang lulabits ug naon sana puto sila sa lulabits dadto nga tandegon ra pa putong ilang bahay dadto tandegon galing mag-uwan ra kana ra bang magbagjo sige lupad putong ilahang atop dadto guys mo nang basta dumiron ato sa ila mayor daan kay muhang jo mi kamuti kay nam kuno daghang kamuti sa ila mayor. Kita na dari kamutihan nila mayor. Laju pagalita. Lamdag man tanan guys. Kita nagugbay ni mayor. Samantalang sa katunga pa'y bagyo di na makita. Kaga aso-aso gilang bay. Aso ihaw surus mayor. Ihaw kurus mayor manok. Aso man lo. Just mga lubi oy. Simba sa jug simba oh. Ujang mga kawayan na nang happy binta pagaling ning kawayan dani kay nimbarag pa agdto just pilar kay nga di mo na makuha nga dud di mo mabalik ng kawayan nang tumba happy kuha na lang siya mo bawog ko kan lubi loy ba biuragi mugi agi ko na masakir ag mga lubi ra guys ano jud mga lubi Just mga lubi oy. Ag mga kahoy guys oh, hadlok ni mukus mo hangin kay nam. Si ak pa man ni arhe ni katunong sa kuan. Karsada. Si ak ag mga kahoy tas Mariano guys. Bago mga lubi guys oh. Dari man tong shortcutana na mo guys, kung mo ila mayor. Wa na din na maagian. Asa kaagi. Ang mga lubig saging dari wala lagi suman may tabo rong Paskuha. Bagong udlot na po nga sa dahon Dagali ang sama dia. Yan kawitas kahoy ni na. Kitong pagtabok na bakwit na mo silingan kay nga tumba na magkahoy. Dagan dali nga Mas Mariano pagdali. To na bilin bag sa nilas. Pagpunit pa na sa nilas. Nuwitik bita dari. Kita ka dyan. Liksi di ang gikakuanan. Ang luoja.
Nilisang. Agda kang problema ron kay pamasahe lagi mahal. Kwarta po nagkahurot ng kwarta dari sa Bohol. Gasolina. Grabe gasolina guys, isa ka litro 120 na kuno guys. Last gabi iinga ni Undoy. Kuan ko no tag 150 na. Sus grabe. Asa nakatadani mga matay nang katadani simba ko. Wa na po yung mga utanon kay mga gulay, mga panglampurnas mas hangin. Utan na raman tadanig butong. Kamunggay, wa pod. Ganas na raman dala mayor daghan. Lami no ng ganas. Bawa pugo ba po nga ko ang mga udlot. Hapit na may mayor guys. Tanawan yung kasada ila pa doon ila mayor. O ni guys. Deol na ila mayor guys. Guba pati pag ilang atop mayor pero daras gamay ra. Guba di nga. Kuhaan po ilang kuhaan. Malot at ilang kuhaan. Og kitong mangga guys nga ang gisak-ansakan guys nga mga kagkundol kay nabali to ah. Karna balik mo no? Oh, nabali ba? Wa nagalibong ang ilang karnaba. Makakain naman ha. Ilang nangka dito na. Wa siguro sa mayor diha ang simba siguro. Ay ilang kamote ang dari guys. Ah, mayor to. Yor! Yara guys kamote. Pagkat mahilo rin bahay. Hindi Kugi lagi dan. Dan. Agkugi lagi dang. Kugi. Bilis kwenta na naman kay. Kuha na injo. Ano pa injo? Pwede naman na. Oh, dia na Martes. Si Nana ni Gahapon. Lami kay katilaw ko gapon sa lamisa abtan pa dinaha. Hindi na bubukbuk ko na. Di. Bangkok pa ni. Wa. Kuan. Ang mayor. Hani ko na. Agkugi ko no. Kugi na. Nagkalamukat magaling ng bahay. Yan na nga. Na, 50 hamay. Atong ko. Kurot naman na. Oh, bidabi. Turot na nga. Bidabi. Sigwa na mabili ninyo. Muti. Pangamution. Magkugi na pa dang. Oh, bili. Kugi. Asa makugi. Magkugi na po dang Rosali. Nang no. Lagi yor. Susali at agad din naman pangamuti das kuan. Karon na ay. Nag-eura ba to ni Mas Lexi yor? Maag si ate. Nga. Sige, tawag na lang. May tawag ito. Sa kasit po niya dahil pa ang ibilin. Huwag mo ko rin na kontak sa... Katuwa pa'y bagyo. At isa man. Asa po kumuhat to? Padong na mishag na guys. Sakay na mix series. Grabe mga tao na to guys, nagpilas gasolina. Na. Pilas gasolina, kay grabe mahal na. Iyon dyan nila eh. Kaya mis lungsodaan guys, dapat gasolina pilang gipilahan dia. Grabe tao ko. Ayok rin eh.
tumbag pusti. Ikaw na. Pila po sila sa vaccine, guys. Danamis munisipyo sa Hagna, guys. Ilang tinisan. Awa magubag ilang munisipyo, guys, na gali mga kuwab dahon sana mangga. Awa munsa. Mangatay og Christmas tree, guys. Tanggol. Ilang hospital. Awa magubag makdo bi. Tapag makdo bito nagparod. Kawan. Pila. Darag makdo bi. Wa nagaba. 7-Eleven. Ako na sa akin nun. Ako na mayroon nun. Ako na ka mayroon nun. Sige na ka daw. Ibag ato. Bigyo. Ay, shopping ron kay way kwarta. Nanami, guys. Hindi magubag ba yung lulabits? Ag CR di ay naguba, naupaw. Sagingan ng hapi. Manok. Nagali diha. Ang paskuhayer ba to? Hagda, ito, isa. Isa ah. Isa. Ang isa? Dari ano na? Buhi udag manok. Lola Bets! Mahuli siya lang din. Takanin sila. Waway bag to in the day. Kapit yung matel to. Dagan ka mo ba nila maris? Kami gani rin. Wow. Kami wa madaulan mo na out. Amin di. Hapit, wadi mo mamalhin di ay. Dana demi sagna, guys. Gikan mig kon, guys. Garcia nag-upload. Garcia kay kusog mag-signal. Dapadong na pag may uli, guys, kinaka-upload naman mig duha ka video pag-usap para ugma tong isa. Da, guys, tanawan ninyo, guys. Namis tulay sa Garcia, guys. Da, gilahang ko ang dako akadyo na. Morning sa pagbaha. Sa pagbaha. Aha ni gikan. Jayerlin. Upaw. Sumpay din is dagat no. Gikan ni dito, guys, to.
Ang ganda to to. Siya lang. Limestone. Uy, kara pa. Padung nami uli guys. Sige, maghilak na dito slik sila. Tugibili na rabato na mo. Lula bits. Tayo daghang ko lagi dito. Tao. Na siguro yung mga isda. Sakit ang tiil. Samad. Limestone.